Tree planting sa lokal nga cherry blossoms gipahigayon sa Mandawi Green Learning Park ang kaniadto Umapad dump site. Ania ang report. Mao kini ang kaniadto Umapad dump site o labayanan og basura nga gipasirad ani atong 2007. Ang 1,000 ka mga seedlings sa Palawan cherry blossom umas na ilang balayong. Kun mudako og mamuwak na, daw pupareho kuno kini og itsura sa Japanese cherry blossom o sakura. Ang pocket forest, so the same way sa atong gibarugan karon, no? Pero different na siya kay flowering trees ang atong ibutang din ha nya identified nga Palawan cherry good. Padayon na ang pagpalambo sa lugar aron mahimong parke ug hingpit na nga ma-transform ang dapit. Usa sa giplano sa umaabot ang pag-construct og scenic amphitheater sa maong lugar alang sa mga umaabot kalihukan sa dakbayan. Kahinumduman, una nang naporma ang pocket forest sa dapit nga usa sa unang developments sukad gitak-upan ang kaniadto labayanan sa basura. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.